Welcome to my channel. Ngayon guys, magpupo na ko, magkuha sa Masamad ni. Magkuha ko sa among biyabas. Kay ang among biyabas guys, bisan na siya og nangamata na niyang mga dahon og mga sanga. Namunga pa siya og daghan malaki. Karon guys, hinog na ang isa. O kuhaan ha ang isa guys. Malaki. Ito na guys. Na. Okay, daghanan ito, no? 2,000 years later. Darag manager sa Pispan de Scenario. Mo ni manager dire sa yang Pispan. Sus, dako adto sa Pispan nila. Pero pa ni buhi Padong pa. Nag-booking pa og mga similya. Kinadakuan. Kamay ra sineryo tan-awon sa unahan Pagkalami sa ilang project. Tulo ra ka buwan ng kuanlan kanang singanan Rawa. Nga kagkahoy dyan. Kami po dagi, dyan mo bita po misugnod dyan, mga hoy na pagkuin dyan. Ari ako mamonitor ang unahan dyan. Lakot ba? Ini ang among dapit kalasengan. Atong unahan guys, maraming unggoy. Sus, pagkalami sa kabukiran. Nagsubay rabi tami guys. Tanaw rami. Sa akong pinsan yan. Pispan. Mga po na sila guys to sa Manila. Mga taga diri sila. Mga nagnegosyo sila o Pispan. Thank you guys. See you next vlog.